Bisiwak, summer na ba? Ito mga kita-kita lang gapunta ninyo no. May ma-miss you tika bisiwak. Ay, bisiwak. Kato bisiwak ha, basig mausap ka. Di na jud ko mausap sis kay ingano na jud ato ang sige, mga bantay, nagboy sis. kita lang gapon. Sabi pa ni mama nga naay klase, pero wala dito mo tali tay klase. Dahil kay summer naman gud sis. Mabot kaya to si Miguel ug si Kuan sis si Butin. Ay uy, gipani man ako to. Ana ba ako nila no nga magdalas lag uniform para makasipat sila. Lakit sa karon Ay tuod. Lakit dira. Okay, wala may klase no. Daghan kay mga laki nagboylet maglaglaang. Nabaw na si Bulka boy sis. Gwapo ba kay tudo ganahan kay ganahan ko ato niya ay. Nakagwapo ato. Hopyak lang dagkoy ato. Sige ra kanang binulka. Asa may gwapo daw nato eh. Ginoo ko. Layo ra jud mo mga tay sa kuha. Mga tsaka ng inyo ha. Yeah, I am lover boy na dunay pagkapak boy. Puti kamay lang taw nila sa kumura the bad boy. Suwayira gug sabay di ba kay nung ka good boy. Marjong na taga-tago malipayon sa sad boy. Tawara oh, wala po nagpalibak. Agi na. Pero sige, gaba-gabaan na siya siyang kuan niya. Wala na halini kay kanang siyang sigbulkan-bulkan niya. Bis wala gikuha akong suman bay. Indian ko sa kana akong gideliveran. Malkansin tingay ko ani. Diyan palit anak niya. Anong ing anak makasayasi? Dili man good sis kanang naman siya kitago siya pagbati kanang ginadid man mud ko niya. Dilan tingay ko pampansino ni. Pang. Ay pagbalito nimo tong suman sis para mapansin ka niya. Tod ka? Sige pakyawon ako to. Majong, pakyawon daw ni Greg ang imong suman. Pakyaw ninyo akong suman. Sige, puslan man ko nahalinan. Kana pa? Oy, tinod palito niyo akong suman. Palito na mo imong suman. 51 ra ba ni? 51? 51 ra ni. Labi man kahanay mong suman. Pwede ba nato tilawan? Tilawi 51. Ala. Ako ning i-flex kahibaw ba mo nga daghan jumuduol na akong chicks pero Dako ba na imong suman? Sakto ra gud kadako sa akong suman gad. Sakto ra. Ay, Marjong, sakto na ba na 1,000? Wait sa ini gani sa kalibo imong palito na tanan. Wala ko na imong suman. Oh, daraw. Yaw na ang suman. Nya pasin ako. Wait. Marjong ay saglakaw. Sigwa pa'y siguro. Ilang 1,000 makuha mo sa kuha. Ikaw, nara sa imong desisyon. Say but pasabot nimo. Sabay ka sa mo mag shot ginagmay. From kalipay. Oh, Sad boy kay ka ay. Sige, gusto ka maglipay-lipay. Total, nakita magug ka namo nga masilubon. Bala ka Marjong, nara sa imong desisyon. Basta kung mausap imo una-una, nara mi to sa unahan, dito sa among kitaanan. Bye Marjong. Bye. Sweet ta budana nila eh. akong gugma para sa imo wala na joy lain pang makapugong. Makamingaw ang sa una nga kitang duha magsabay. Kada uli natong duha mogakos kag mubabay. Lami balikan ang sa unang muhang gilabay panahon nga ako raman ang muhang kalipay. Will you be my girlfriend? Amigo ramang gid jud akong tanaw sa tuang duha besh. Nya isa pa study first pa jud ko karon. Karon na unsa naman Matotal sakitan mo ko ani. tanahuman akong gibuhat kay Balik na putingali ko sa akong bisyo ani. sakto para sa imo kay malitanan di maning ani sa una. Piti-piti yun yung kwartaron ba. Ay, bisiwak na sila. Tuwara sila oh. Ayun na. Hoy Greg! Sis! Nana may dalaw! Kompleto na oh! Wala sis, bugat kayo! Ilaha pa ning ref oh! Giguba pa ning yan eh, para sa inyo. May Marjong, kinibalik ka. Oh, may na lang ba kay na ako'y mapagawsan sa mga ibati ba? Slap me Marcia. Sige, sugdan na to. Mag-shot mga mo. Ay, Marjong, lingkod sa. Kamag-ilis sa amin. Oh, sige. Dalihan ninyo ha. Sige. Mulik ko sa relax sa Para tayo, para mag-ilis. magilis sabi para ma-inspired ka ba? Dahil lang. Skawa mga biyuto. Ini katik-atik na mag-uniform di ay kay para makasibat sila ha. Dili ah. Dili pa. Pagdali mo kasi maboy si Marjorie dito. Ayun, kung nagsapon naman siguro ang nabula. Wait, by the way, bitsinan na si Marjorie. Ka. Pagdali mo Basta may alak. May bala!
Guys, imo na magkuhan is water. Ibota ra gyapon nato na. Apa? Oh. Tangday. Darang tang Mars. Ali dre, table na. Bantay lang ang chiriya ka. Sabak-sabak ang Marjo ha. Ikaw niya ako pa nagtimpla niya. Ikaw nagsabak-sabak ay nang jug ka. Okay naman na sis, kaya ito man nag-Japan bitsin na si Marjo. Ginamit na si Marjo dahil nang surog na ako. Hindi mo na gila. Bitsin na na gila to. Tawa ang nagigila. Kami ni balaan na niya. May ibon na si Marjo. Pila ito ng bitsin ng bayutan na anak. Bestin ba na ko na siya ay bantog ra kay kusunada po din siya ni Marjong di ay. Nahuna to siya gubog sis. Okay, Jerry. Dili ako Marjong. Sibog. Sibog ba? Sibog. Sa matugring na plan lagi doon sa aming klaseng ilimno ninyo. Ay, di mo ko na siya sanay mo inom. Muna nga nahupog dayon. Ah, di sana mo. Sige, shotin na ninyo. Ikaw. Dili, tuyok sa ninyo. Okay, buti. O, ituyok ang baso. Ikaw, Greg. Ay, shot sa Jong. Palabot. Dapat nakakita sa shot sa. Grabe lang, may manday ng ilimno ninyo, no? Ako ginaghimo. Lami iyo basta ako. Sa gatos ba taga-inom na ko? Ay, Barta! Abi pa lang, libre inom-inom na to diri ha. Total Marjong na naman jud ka dini kanang kasi pwede ka masabak-sabakan. Sabak? Libo lang, isa ka libo lang. Ay! Ay, surya. Libo ba? Ay, isa ka libo ha. Sa kalilang hala, uy, sabak lang gani. 100 taga shot ha. Problema Marjong, sa ikaw. Sa ikaw Marjong. Ikaw sa kalimutan ko ba? Hingi sa tingali ko? Ha? Hingi ka? Hingi sa ko ha? Ubanin dito basi mo si Bato. Gani bit ko sayang kito dagdagan na bisag kwarta na ko si Muha. Urot natin imong kwarta ko niya. Go, Greg. Ay Marjong, pwede mo sabay? Uban, 500 uban. Ali! Ay, wala mo problema. Salamat. Tiba marjong may. Ali! Sari ko. Putik kamay. Oh my God. So wala naman sila sis. But na ang shot ni Marjong oh. Sanid dagana sis. Nana sila. Yes, nakabog na si Marjong. Kailangan na naubog pa man na. Pa-shut up pa na. Pawi dyan yung capital ron sis. Perfect. Shut na Marjong. Nakakwarta na bitaw ka oh. Kadagan sa imong kwarta. Shot na ako niya. Pasa na ako ba? Shut na ni mo. Shot na ako niya. Oh, go. Kasi yung kwarto si Greg Mao. Kiss me. Kung tinong nilang di mo siya. Kiss. Ano yung ay? Nabingod bro. Oh no. Patama na, uy. Okay ra ka Marjong. Kini? Buak na ni. Ay, unsa pa? Umani mo ha, kami na pod ha. Sis, tabangi ko ni Padre. Yak. Uy, sama na! Pagdali mo kasi maboard si Marjong dito. Sige. Dali naman po nagsapon naman ko. Uy, by the way, bitsinan na to si Marjong. Tabangan na to ba? Ay, Nagdala siya. Yes, kaandam ba? Bayo kay nakaandam ka. Pagdali mo kay Basta may alas. May bala! Tara na! Tama na, naong mo dili okay. Bitsinan? Si Marjong? Bulkaboy? Bulkaboy? Andam dukot piring maguwat bisan pag